Ginoo, kaloyan mo yung tao. Ang kalag, aning namatay nga si Tutong Tugsok. Pre! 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 Oh, pre. Ano ba? Ah, pre. Ate, nasuroy lagi ka, pre. Unsa biya mo nga utana mo nasuroy. Oh, Yay, dating gawi. Ayaw, pre. ba? Ayaw, hindi pwede rin. Surveillance sa may tadali rin, pre. Tuo mo ka, Sir Brian, oy. Kana surveillance nga wa man na sila kita sa aktual nga nabuhat sa ingon ani. Sao? Di lang sa ko, pre. Kamu lang anak, pre. Kaya after pati ita, pre. Sas, madlok. Yan mo. Nganong madlok? Wa man gani ko madlok nga akong naong tuwa dagan sa prisuhan. Wa ka gidi mo, eh. Galohan lok pa niya murag dili adik kaya Bawo ka tuwa. nga kasi sa tula, pre. Sa kaon ka, oy. Ikaw wala lagi na tuo mo tama. Tuo, ano? Diri ko, pre. Sige. Ang pagi na to ni pre para si safety kayo atong duwa ba. Di lang tabutag kwarta diri. Gcash lang. Gcash lang ta. Ya, sige. Nag-load ko na ganyan. 500 niya Gcash. Sige, Uy, pangandaman pa. Di ba niya nag-load ko na siya na. May problema na. Naunsa biya tawa na eh. Oh no! Sabing sugal ring dapita. Ikan tumoy, kaibawan ako. Antos dito, sikas tumoy. Sige tubal ba hutog? Kipaibawan ako nga, bawal gina ang sugal. Kaya naarap ako na ibawaan diring dapita na grupo diri nga. Grabing sugal dire. Magbinuntagay. Masakpan lagi na ako ng mga grupo ha. Katilaw kaya mahinaykan gina nako. Mapikan gina nako sa kung wala. Basta hinogi mo maaabtas preswan. Bantay-bantay lang gid mo. Si sir. Oh, si sir. Bawal ang sugal mga silingan ha. Kaya ang masakpan, kay baw mo. 400 mil. Ang bayad, piyansa. Sir, mayangat na sir. Bawa na mo anak, kinanglang bawal ang sugal kay naana ra bagay mga suspect na rin napita. Sakto gina. Eh kinalan ang kanang Bantay masugarol lang ri. ito. Oh, yun. Putabang dito paniid ko kasi Kita may mga citizens, pre. At tandap-tabangan ng tabangan ng mga kuwan sa gobyerno para mapuo ng mga sugarol ri. Kaya ano ang ato ang mga Bawal ba? bawal. Ang mga bata dili magakaton og mga sugal ba? Mao gani kanang para bad influence ba ng mga sugal-sugal ba? sakto na. Maka-abrid mind sila. Bantay lang yun. Bawal ang sugal ha, bawal ang sugal. Oh my god, did you call me baby? Maybe, is that okay? Yeah, it's cool. I liked it. Cool. Ita oy. Sabay magsugod na tayo kay tuna si SP Utog. Si Sir Balbahutog ba? Oo na tayo kay utang na si kag TikTok noon. Naglikay sa hadlok sa ta. Sige, sige. Problema ni ba sa Gcash ang ta? Gcash ang ta? Oh, Gcash sa timing sa kayo kay nakapundok ko sa Gcash og 5 pesos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Bayaran na kita klaro pre ha. Gcash? 9, 10, 11, 12. Gcash ni wala ko na ini nung sabi Pila na. pila magay atong kuan na pila magay atong tungan. 100. Duday ko atong matawhana da. Nagduna gitu gihimong milagro. Ako na hitira. Ni kay tilagin. Dire na ako ang timalhan. Oh, nduta sa siyambra pre, duhar ka kaon ba? Ni balik si. Oh my god. Saan sabi kumagi na ni Ay lang. Sige, saan na pre? Ilan ka mo para makalusot ba? Ha? Hindi ka mo. lagi pinana yun. Sige, Ben. Yun ani ni, napadung bang pulis. Dali asal, uy. Ay, bukan dali. Nabawa pa pre. Nabawa pa. Ang bra sigurahan na di makita mra. Sigurahan di makita mra. Ako na gila pre kay hitin siya. Pre. Dali.
Isa pa. Isa lagi. Taon. Kapit na yung taon. Sige na, Tine! Ang gapas mo! Ang gapas mo, taguin! Daalag tidak. Inawa lagi. Hoy, unsa ba? Sugal mo? Kami nagsugal siya. Ayaw ba? Unsa sa okay ba man ha? Lagi sir. Tayo ito, grabe ginang atake. Traitor juga na gyud. Lipot nga. Sakit na sir, lipot. Uya saning. Minataya wa pa may lungon. Gani pinakagamay na ko da. Sensiyor manin ako. Sana. Unsa man ang minatayan ninyo ngano wa pa man lungon? Wala lagi sponsor, Sir! Ah. Wala ba koy laing gamay sensiyo dire da? Mudawat mi tibo sir. Mudawat ra mo ane? Okay, Sir! Salamat Sige sige. ha. May lang makapalit ng lungon! Oo. Ipalit lungon ha kay aron di na mabaho ba? Ha? Aray ako. Tara! Tuwa na! Tuwa ka kurbihitin! Ay balik din. Balik din! Katikasan niyo ako hater! Balik din! Butar ka tuwa na! Pre, ato sila yung undangon eh, kasi manakpan ta! Di magsilbi na oy. Ako yung hater! Daog ko, dari! Sa hater. Pagsugal ko nimo. Amaw. Ayo. O sige, yakin yung sakali buhay, ipunot na nistunga ha, kay para madaog na to ba? Sige! Oh, bay doon kay ako hater. Okay! Oh. Labi din! Labi din! Oh. Gaya sa mo labay dali. Ayo. Hidra pa! Hidra! Ginoo, kaloyan mo yung tao. Ang kalag, anong namatay nga si Tutong Tugsong. Amen. Unsa to kung nadunggan doon eh? Langit, ganta, ambraha, dili matong it. Ginoo, kaloyan mo ang kalag. Uya na yung taon na minatay. Uy, kinahanglan naman yung taon. Nausa mo porma, Sir! Oo, nausa man purba. Palitin. Lungon, uy. Nabuhat sa init, sir. Nabuhat sa init. Nawa sila panit, ikuyos niya ang naong nagumos! Tay, kinahanglan na ginaglungon. Punay, Sir! Punay limo, Sir! Sa akong tan-aon, ug naabay. Sa tabangan, Sir! Signapay na. Nangasok-sok diri. Orasyon sa kapito ka adlaw. Ang naong nga napugumos. Oh. Tanahon ni mo mura nagtimos. Sunod na. Amen. Sir, itunol na ang Dara limos. kini yo. Ano na dyan ako na kuot diri. Salamat. Pada pa violet. Ihulot na lang Siguruan, ha? limos. Sige. Siguro na kay Palit mo ay sir. Salamat, Sir. Babaho na sir. Ang itlog sir. Wa pa problem. Oo. Gilangaw sir. Kaya, aras ako. Orasyon sa kawalo ka adlaw. Lakaw. Tanda. Tunapi. Tuwason tadi. Ay ako behitir. Dako na kay tungko. Jadi tayo tuwason. Apa yung sa kalibog yatag sa pulis. Ipuno kaya punta niya. Naugong Oh, punta niya. okay. Dali, anak, bra. Bra, oh. Isang ni bra. Ako ni bra. Aku abi, tunga na. Dapat. Asok ko ah. Dara mo na. Tuwason tadi kay. Sayang kayo. Oh, labay na. Gayab, labay. Ay, Mabtan ta. sus. Pagdali sa dia, pre, gayab, labay. Say labay. Kaniya hater. Karang labay na pod. Pinuang gini na. Kana pre. Gaya sa do. Kau na yun. Kay para ay karbay titira ba? Sa omnir. Daan pa gyud ko. Sir. Nagsugal yun lagi mo. Ay, kuan man sir kanang may minatay ba sir natural ba yan ang sugalan di ba sa nay minatay sir. Oo po ni no. Natural ba yun sir ba sugal may minatay sir. Di ba sir? Legal naman sir. Naisugal sir. Basta na namatyan. Legal ra, bahalag illegal ang naong sa namatay. Okay ra. Yan nga, kisa mahiter ano ninyo?
Iya, sir. Ako hitir. Ako hitir, sir. Hitir. Unsa hitir? Aku hitir. Tias braha. Natay daw guno naman ay membraha oh. Ada guno ni sir, gamay lang kuwang ni sir. Nung sabi ka sir. Gamay simyat daog jud. Oh, tanaw ko lang guno. Oh, gibog. Ginagkontra kay sir braha gani. Nya sagad mo duha. Sagad. Nagsugay gyud lagi mo. Ano nga patay nga may braha? Kuan mo siya kanang amor man siya gitagaan sir kay. Oh, wa may namilar. Tulo mo gimuduha ni sir. Batip na kiniya to kana gud sir. Ano way namilar? Batik kinaiya. Kami lagi duha kong parin anto sa ni sir. Oh, ya amor lang siya gitagaan sir para kanang malinawon iyang kalag nga mupano sa lay kalibutan. Ayun. Lalabay. Tulo ginoon tulo na. Pwede takuan na. Bilang ko Ay, ila panugas sir, pulis na baka. Ay, ila panugas sir. Abay lang sir. Oh, abay-abay ka na, abay-abay lang. Labay na yun kay. Gamay simyat lagi daog. Ano, basta sikpiyat na kontra sir. Daog, lilim. Hitir ba kami? Oh, hitir ko. Basta malabay lang, ron daog yun eh, basta malabay lang na. Labay ko pre. Ilabay na yun, kanina rin naghuwat yun. Tiniling kaya kong praha ba? May sipyat na eh. Kuha na gyud. Paigutan na to sir ha. Paigutan na to sir. Tabag paigot sir. Bam! Daog! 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 Usay daw! Usay daw! Ako hitir! Usay daw! Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.